Kapasting. Katawa daw, Day. Sige, boy. Wala ko yung lamit. Oh, ayun, may balik. Ang gilas na nilabim. Ano ka nang nilabot? Ano daw kayo gibuhat? Go. Ikaw po yung pagkukwit-kuhit niya. Wala niya masaradong na ko. Oo, manggo. Nagisip pa mo ito. Gigilo ko, ano? Wait, dego, mat. Go. Arawa, pre. Murag na yung nakatud-katud, pre. Murag ka nang... Isa kong lulusaw na katudak ko kay tunog-tunog niya kusog kay muyog. Agta, pre? Agta yung lolo, pre? Agta, boy nga. Ay, kanlok na, pre. Kung mamalhin ka tanyo, pre, kaya murag naglaan din akong balibo, pre. Namarog ako. Marog mo, pre? Ate, sa musik. Go. Wala yung story. Go. Hala, sila ka to sila. Okay, boy. 3 rin ako na. Oh, 42 go. Mauna ni kinalasa yung paghabok na ko sa mga tao. Wah! Nansimutan ako. Oh. Kabagag naong di madas ubos. Yes, di ba? Go. Wala, di madas babaw. Murag mapangag ko ani kaon ako. Sa daw? Sa ubos. To go. Mauna ni kinalasan. Di na ko. Go. Kabako gitlog, ang binago. Go. Di na ko. 4, 3, 2, go. What's up, mga kaplayog? It's time to shout out. Shout out Bisayang Lagom, Kate Vergara Monterola, CJ Bantisel, Chinley Bantisel, Gia Gipiga, Ruby Soyko, Jamaica Jane Talinting, Gabrini Kalipay, Nick Tautho, Ayan Kupas, Kimpi Delbo, Juanito Kalipay, and last but not the least, Itachi Chapter. Maraming salamat mga brad. Maraming salamat. Thank you. Love you.